Real prayer is not something that changes the mind of God. We do not pray in order to change the mind of God. When we pray, God changes us. Nganong ihatag sa Ginoo ang atong gipangandoy when we pray? Because God believes that what we are asking for is what we really need to be close to Him. Kung ang Ginoo dili mo tubag diretso sa atong pag-ampo, kini tungod kay ang atong gipangayo dili makatabang kanato, makapahilayo kanato gikan kaniya. Sometimes He delays in responding to our prayers because God is preparing for a better gift. Dinhaman ko, sige magbalik-balik, ikatulo na siguro ko nakabalik din ni Mother, no? Diha sa ubos. Huwag timingon ako nga wala na yung mga tao. Alas 9, alas 7 sa gabi. Mag-iyon sila nga, lingkod sa lingkuranan ni Bishop, katulog sa iyang katre, tungod kay doon na pud ko'y gipangayo gikan sa Ginoo. Nga para sa ako, importante sa akong pagka-obispo. Because after I was appointed Bishop of Tandag, I was diagnosed of cancer. Unya maganhi ko dinhi kay milagroso man kaayo. Daghang kaayo mga milagro nga nahitabo pinagi sa intercession ni Bishop Kamumot. So sige ko magbalik dinhi. Nag-agi ko og treatment for more than a year. Bago ko ng bishop sa Tandag, pero wala ko dito. I began my episcopacy in the hospital. Pinaagi sa akong cancer, I experienced the compassion and mercy of God. I experienced being prayed for my priest and the people of God, and thousands of them. When my doctor told me after more than a year of treatment and surgery, ingon siya, Bishop, mahimo na ka muuli 2019. 2 days before Christmas. Sa akong kaugalingon, nag-ingon ako, maybe the doctor, nag-ingon siya, ready ka na muuli, tungod kay arang-arang na imong kahimtang. Pero para ka na ako, Bishop, nag-ingon ang Ginoo, andam na ikaw muuli, kay puno ka na sa akong kaluoy. Misteryoso ang paagi sa Ginoo. Ug sa akong pagpamalandong, cancer was really a blessing for me. Tungod kay pinaagi sa akong sakit, muraog mas dali ko maluoy, mas sayon maminaw. Naidaghan ako nga mga tao sa Tandag nga moduol sa ako sa human sa Santos nga misa
ug mag-ingon, Bishop, I am a cancer patient. Can I talk to you? Ug magduo lang sila kanako ug magpaambit. Ug nganong magpaambit sila? Kabalo sila nga wala ko ihatag. Pero nakabalo sila nga sa akong pagpaminaw, nakasabot ako what it means to be a patient, what it means to be sick. And that is what our church needs now. To have pastors who are willing to listen to the people, to accompany them like Bishop Kamumot, nga kung asa ang lisod at tuwa kami, where danger is, the pastors, the leaders of the church are there. Si Saint Pedro Poveda nag-ingon, you do not have to be rich in order to give. You only have to be good, because a person who is good will always find something to give. Dili kinahanglan nga ikaw mahimong adunahan aron ikaw adunay ikahatag. Kinahanglan lamang nga ikaw usa ka matarong nga tao. Kay usa ka matarong nga tao kanunay mangita og kahigayunan nga bisan unsa ka gamay nga anaa kaniya iya kining ihatag ngadto sa uban. Tan-awa si Jesus. Tan-awa si Bishop Kamumot. Ikapila niya iprenda ang iyang singsing para doon na siya ikahatag nga tabang sa kapos. Mga ginikanan, ikapila ninyo ibaligya o iprenda ang panahon sa inyong pagkatulog aron inyong atimanon ang inyong mga anak. Kung walay gugma, tanan pasikat o papasundayag. Apan kung dunay gugma, ang paghatag kinasingkasing ug sama sa giingon ni Santa Teresa de Avila. Christian love consists in this: give and give till it hurts. And when you are hurt, do not stop loving. And when we love, people do not only see us. When we truly love, when people look at us, they see God. They see God. Archbishop Kamumot, you are so close to God. Iyampo mo kami. Kami isip usa ka simbahan nga mamahimong duol sa Ginoo nga imong gibuhusan sa imong gugma. Iyampo kami that we will fall in love with Jesus. And our love for Jesus will make us lovers
and carers for the poor, for the needy.